21 anyos nga negosyante, gisundan sa mga tulisan sa iyang apartment ug giransak ang iyang sakyanan, di nakuha ang iyang cash nga moabot sa 2.5 million pesos nga gisulod sa paper bag. Gitaptapan pa og masking tape ang iyang kamot ug baba aron di makasyagit. Tanaw nato ang kuha sa CCTV sa pagsulod sa mga tulisan. Pinaagi sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, May, nahitabo ni siya Disyembre 31 sa tungang gabi o reported na ni siya sa Station 9 sa Cebu City Police Office. Samtang may akong gibisita, no? Gikumusta na ako ang biktimang negosyante kaganang buntag. Mato niya hangtod karon nagpabilin gihapon siyang traumatized sa iyang kasinatian sa kamot sa mga tulisan. Kini ang CCTV footage din makita ang biktima nga miabli sa side door sa gate aron makasod ang iyang sakyanan sa giabangang apartment ini sa Barangay Guadalupe. Nakita ang duha ka lalaki nga nagmotorsiklo nga nanaog ang usa ug misunod usab ang laing sakay. Ilang gisundan ang biktima sa sud. Walay CCTV footage aron makita kung unsay sunod nga nerbo apan gisaysay sa biktima ang iyang kasinatian. Ubos pagtugot sa biktima, ginganlan siya o gipakita usab ang iyang naong. Gisaysay niya nga gitiunan siyang armas o gibaatan usab ang iyang baba sa masking tape apil na ang iyang makamot aron di siya makasinggit ug makalihok. Human ini, yuting kay ang mga gamit sulod sa sakyanan diin nagkuha ang cash nga mabalor sa 2.5 milyones pesos nga gibutang og paper bag nga halin sa iyang gipamaligyang gadget sulod sa pipila ka mga adlaw. Nakuha usab sa mga tulisan ang maalahas, cards ug passport sa biktima. Human ini mibiya ang mga suspek og hinay-hinay niyang gitangtang ang masking tape ug nangayo usab dayon siya tabang. Ang scotch tape nga ilang gi-tape sa kuha giana sa akong likod hasta akong baba giana og tape. Hinaog ko kay naa sila murag nahibong ko ba kinsa ni sila abi na ko maxim or kauban dito mo puyo so akong gidalig close so nako ma-close kay kuan man didto naman ko lagi ambush gakbayan naman ko la ay syagit kay pusilunti ka. Din hinahitabo ang krimen niadtong gabi sa December 31 diin giatake sa mga nakamotorsiklong tulisan ang negosyanteng biktima ug nakuha gyud gikan sa posisyon ang mobalor sa 2.5 million pesos. Nagduda ang biktima nga may nagpaluyo sa pagtulis kaniya tungod kay planado kini ug nasayod ang mga tulisan diin niya gisulob ang iyahang maalahas ug daw nasayod usab ang mga tulisan sa iya mga kalihukan matag adlaw. O ang ilang giingon sa kuha dako kay kag sala ay napagsyagit kay pusilon gid ka. Possible gyud na personal motives pero ana sila basin daw gamit ra daw to nga istorya para malihis bitaw ang ang investigasyon. Nanawagan karon si Browa nga iuli bisan man lang ang importante niya mga dokumento nga gamit kayo sa iyang negosyo ilabi na nga sa abroad siya mokuha og mga supply. Labaw sa tanan gihangyo niya nga ibalik ang iyang maalahas tungod sa sentimental value nga dala niini. May ta na ay mabawi gyud maski ako alang atong akong mga jewelry or katong mga cards nako. Basta to akong pinakakuan ako akong passport kay kuan man gamit jud kinako. Napahibaw na sa biktima ang nahitabo kaniya ngadto sa kapulisan ug padayong gipangita karon ang mga suspitsado kinsa gituhang mga local boys. May pahinumdom ang CCPO sa mga tawo nga kinahanglang maniid sa palibot sa dili pa mosod sa ilahang panimay aron malikayang mabiktima sa mga daotang elemento. Ang biktima mo mangyud ni adto sa station ni report kuyog ang iyang kabanay. We take it seriously and then that's why we have created a team to assist the numbered police station to conduct the investigation. May gihulagway sa atong kapulisan nga isolated case kining hitabua og di kini makatarog sa peace and order sa Cebu City. Ug samang higayon ilang gipasalig mahatagan kini kasulbaran kining nahitabo nga pagpanulis. May Daghang salamat, Alan Domingo.